Pag-ampo sa kaghabion. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langitnon ug mahigugmaon namong Amahan, sa dili pa ako mopahulay karong gabhiona, mapaubsanon akong magpapasalamat nganha kanimo sa gasa sa kinabuhi nga imong gihatag ngani kanako ug sa tanang mga panalangin niining tibuok adlaw. Bisan sa mga kalipay o kalisdanan nga akong nasinati, nasayod ako nga wala mo ako biyae ug kanunay mo akong giubanan. Lord, mapaubsanon akong mangayo sa kapasayloan sa tanan akong mga sala nga nahimo sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. Limpyuhan mo unta ang akong kasing-kasing ug tabangan mo unta ako nga mas motubo sa gugma alang kanimo ug sa akong isig katawo. Hatagi ako og kusog aron ugma mahimong mas matinumanon sa imong kabubuton. Lord, magahangyo ako nganha kanimo nga panalipdan mo pod unta ang akong pamilya, mga higala ug tanan nga akong gihigugma. Ampingi ang mga masakiton, ang mga nag-antos, ang mga kabus, ug ang mga walay kapuy-an. Hinaot nga mabati nila ang imong presensya, ang imong gugma ug paglaom bisan sa ilahang mga pagsulay. Holy Spirit, ihatag kanako ang malinawon nga pagpahulay niining kaghabion. Kuhaa ang tanan nakong mga kahadlok, kabalaka, kasubo ug pulihi kini sa kalinaw nga ikaw lamang ang makahatag. Tabangi ako nga mosalig sa imong pag-atiman ug sa imong hingpit nga plano alang sa akong kinabuhi. Amahan namo nga langitnon, gitugyan ko kanimo ang akong kinabuhi ug ang tanan nakong mga pangandoy. Hinaot nga kung mubangon ako ugma, mahimong bag-o ang akong kusog, mas lig-on ang akong pagtuo ug mas andam sa pag-alagad kanimo ug sa akong isig katawo. Kining tanan akong gipangayo pinaagi kang Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Ug pinaagi usab sa pangaliyas among mahal nga Berhen Maria. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.